Guys, so naigapo nga spot to. Og mo to ang pinaka-tripping na to karon so magluto-luto takilid sa sapano, pwede sa ta magkape-kape din Tapos salom-salom dayon sama ni Anio. So unahan naman ni salumbia nga sapano, so tara let's go. Laoya ang tripping na to karon mga lodino, so palit sa ta. Pila bukog busing? 270 kan lang be. Isa lang. So going may karon og lumbia og wala gid may eksakto nga spot nga to so mangita-ngita na lang mig sa paog sa pwede na mo lutoon nga mong gipamalit. Is palingating no. So may lang makita mi diri og sapa-sapa. Og para maka-food trip na no. Tara. Isa pa oh. Kani kay init kayo. Adi ra tao? Ay dagang pangligo po day. Oh. Ngita na ang plastaranan. Isa ni barangay Lingating. So Lingating na gid. Laka. Nagsaguruing. Isa man. Ay na lang. Ay dito to. Engineer kunta. Okay. Alala, palong. Alala. Alala. Okay. Tawa ka ni siguro. Ngita na lang ta siya kuhan. Plastara na ito ba? Asa David? Ano, naghalag yung panglabo. Uy! Naging ikaw panglabo? Alak ka diyo! Dito tahanan? So, dirito sa na ano. So, dagang kita ako guys. Kay dagay ka panglaba. Dirita. Oh, shit. Ngita ka ng kuhan siguro ka ng ilalom sa kahoy nga pwede na ito may sambayan no. Magic sa nato ni Dere nagapon na diyo mo dito daw tara ni abot na ta. Actually tsada na may gayo ni nga pwesto no, pero maglisod lang mi kay naiga pang labas sa among kilid, so mangita may blind spot. Balan mi sa pikas no kay dito may plastaro sa may mangga tabok. Balan ka sa pikas kay sa campus na dito. Itong page si Uncle so video sa to si Uncle so dyan sa mukha baliw tara guys tara guys. Actually okay na kayo ni siya nga spot no, pero layo pa manggod ang iyang sapa, so ang gusto na mo is magluto-luto good kilid sa sapa. Ang sapa, tara to guys oh, sapa. Ngita pa tag-tsada nga spot. Ay gwapo nga spot diri. Baklay si Ruin no. Baklay. Benz. So finding the spot tayo mga lodi. Yun nara. So actually tulo kami karon no, tapos ang uban mga apas na lang. Dire. Ha? Kita na lang din tawagan ng plastaranan. Kita ang plastaranan din. Oo. Pwede kita dito. Ito no. Tara guys, so naigapo nga spot to. Gani, ba? Alright. Hey! Diyan na lang oh, bili na nato yung motor dire. Pwede rin, bili motor dire tayo. Ano ba yung dalan dire? Sige. So guys, nakakita na may tsada ng spot guys oh. Weng, dire na lang oh.
Pwede na diri motor oh. Bro, pwede na diri motor bro. So, dala mga motor tapos sa paladayon. Ang gapong nga spot ya. Jeez. Ay, masing. Kaya masing orente? Ah, mo ba? Ano ba? Hindi na nakuha kasi. Ang ngaraman. Ah, mga kuandra. So, na yung mga kuano, nangorinte sila. Tara. So, ito guys, dili na tayo mag-ano, dili na sit up. So, kani mismo sa gipatungan. So, dili na po tayo magluto. O sabaw-sabaw na ito, no? Kasi ang karne. Ito gini ba? Sa isa ragod ni pan. Nasa sa Ay, linggo. kutsilyo. Ba, kutsilyo. Hindi mo sa langob. Kristal ang sulod. Ayun, bako. Ito. Karon? Sabaw bro. Okay na, kuha pa mo. Ano ba? Sarang wala. Grabe. Grabe. Mono dahil yung panahon nga magtabi na lang ang among buhaton. O kadiserte manguli nun syempre nagitiya ang manginluta kay para walay mga sagbot nga mabili. Bye bye guys and i-follow ang atong page. Thanks for watching mga Lodi. So babauli namin. Shout out sa mga kawalo, Sherwin. Sherwin, bakit na to si Vince. Shout out.